Sa Ariman Production Center, ano yakining tulumanon? Handumanan sa kaapi. Ano pa na siyang gaagi karon? Maukining usa ka ulit tao nga taga Calatrava, Carmen, Bohol. Ang nga matatampo nagdasangan nga Alex. Unsong kay pagkisultihan ni Missy nako. Nagditiksan yung niya nga panhiyong plaza. Tula siya ay. Naglingkod sa may suok. Miss! Unsa? Mauna, Lex. Sige na, please. Kung tinuod na ni Gala, tabangan ko ni mo nga mag-auli mi ni Kyle. Pero, Missy, bisura sa bana eh. Sige na ba? Di man ko pauli ron sa amo ba? Pahala nag-asa ko paingon. Ay, sige. Makigsulti ko ni Bay Kyle. Salamat, Lex. Salamat kayo. Lex, ko dayon ha. Bay, maluoy sa pawang kang Missy. Uy, sige biya itong hilak. Bay, Lex, may lain nilagi kong uyab. Anong nagdubli-dubli ka man taon, oy? Mas ganahan ko kong Margie kay. Krenyusa kay ba? Kanya, bigay na bigay kayo. Bay, nga sa ato pa, mao na hinungdan nga, gilikayan na ni Mos Missy. Gahi kambihan ay. Kapos sige gangyo. Yan, may babae nga. May manguhit. Arin lang ko. Kyle, Lagi. Inalas Missy. Nga, mangita na sila yung uyab. Miss, hilom na good. Yan na sige hilak. Hanap yun ang kinabuhi ba? Pero ako may bangon ng kilikayan ako niya. Kalit malay siya kanina mo reply sa kong mga text ng tawag niya. Okay. Sultihan ta ka sa hinungdan. Unsa, Alex? Laing babae. May naman ngayon disultihan ba eh? Uy, yan ako Missy, oy. Hapit na lang yun mo yak ka. Siya kalaki nga paigot-igot kayo. Matiguang lang kayo siya. Bay, di man tingali masukod ang matuod nga gugma kung bigay na yung babae silang pagkababae. Ako kay sukdo na ako. Kung sakar ba? Buang, bay. Ay, saan naman nas Missy? Oh, goodbye bunot. Huwag ka mahadlok ko gaba, bay. Ano ba ko? Ngawang ko magkahilabot niya. Kung nagpahilabot pa siya, di rin tabi magkabuwag. Kyle, Salamat nga gibunan ko ni mo din sa simbahan, Lex, ha? miga biya ta. Saan ka, oy? Ikaw ba? Ay, padaas tama. May hugo ka na, oh. Gisakitan kit kay ko, Lex. Dili pa na ako makahayang among panaglagyo ni Kyle. Hilong diha kay uy. Si kagibuon Missy, ka na sa suod simbahan. Nakakita ako nila, Lex. Nakakita ako. Ay, pailang nga, gisakitan ka. Musamot nga magara na. Dali, ay hilak-hilak ya. Felix! Uy, Hi, Kyle. Missy? Kinsa sila be? Ako si Messi. O kining akong kauban, sod nga higalan ni Benny mo. Siya si Alex. O uyab ko ni Alex. Ha? Missy? Dali na, baby. Manood na ta sa simbahan. Dali na. Aha? Nausam ko. Di naman hinuon ko makatuog ini. Katuloy yung gisulti ni Missy at tubangan ni Baykal ang kainon. Nga iya kong gipailang nga iyang uyab. Ano ka to? Di mahinuon mawa ni sa kong nahuna. Oh, Alex. Maing gabi inang. May gabi eh. Uy, asa man ka? Nagda ka magbuwak. Aha, kuan. May duaon ka sementeryo do? Uy, dili nang, uy. Oh, Kuan nang, kanang, na si Missy nang. nakasapot na ko. Mamisita kang Missy. Unta nang. Na sige, lingkod diha, kaya akong tawgon. Salamat nang. Nausam ko eh. Kulpaan hinuon ko. Suod man ta kay Missy, pero murag mauwaw na hinuon ko niya. Hi Missy. Unsay ato ni mo? Kuan, makigsulti ang takon mo Missy ba? Bahay na tong nahitabo sa simbahan sa Milabay Domingo ba? Kato, nga naman. Mo kong gipailan ni Baykal nga uyab. Nga naman, nasuko ka to? Wow, suko god. Kuan Missy ba? Muna akong tuyo ron. Kuan god,
Hindi naman ko makatuog taron tungod adto. Mao ba? Nga naman nadutlan ka sa akong gisulti? Ha? Unsa man, gusto ka nga tinud-on na lang to nato? Missy, bitaw, ang tinuod, I love you. Sige, Sige. ihatag ng buwak nga imong gisigag bit-bit aron sugto na ta ka. Missy, niyara oh. Kita na? O gani, Yes! Missy, isa na ko nimo. Kapailakon. Dili og dili gyud. lingawan na ko sa tong pagpanorelax, uy. Salamat nga nalipay ka, Missy. Thank you, ha. Missy, dihagkan ko nimo. I love you, Alex. I love you, Missy. Alex. Missy. Alex. Hala, si tiya nimo. Sino ilakaw na? Ugma ba, gikan sa kong trabaho. Hapit tong gyapon ta ka din hiya. Manuri ta. Mga untas barbecuehan. Sige pa. Sige, bye. Gupahay, Diyos kong mahal, oy. Mo adto kog Cebu, mga sa kasimanar ko dito. Kuyog ko sa akong amo nga may kumprahon dito. Asa man, kuyog ta. Kuyo, good town. Ay na lang, uy. Minahon mong kukunin mo good. Ningangon pagkani ko ni mo. Amping dito, ha. Hala, sige. I-open na gud mi ang imong cellphone, ha? O, Alex, og ikaw, amping gid ka, ha. Text, ha. Kung mahimo, tawag lang kay mingawon ko ni mo. or out of coverage area. Please try your call. Di man yun makontak ang number ni Messi. Kagabi kong kontak niya. Nga, di sa mo reply sa akong mga messages. Nga naman ka? Pauli na naman ko ugma. Ay, ugma. Madalit sigadahin ko sila Messi. Magsusi ko. Naunsa ka ang ako pinangga. Masurpresa giros Messi. Alex? Messi. Naunsa man ka? Wa mo kay reply na ko. Nabalakab ako nimo. Alex, ayaw ko kaksa. Messi. Bay Kyle? Bay, niya ka? Basta, Alex. Long time no see. Messi. Usay ba't pasabot ini? Alex, sorry. Sorry. Nga no? Nagkasulti mi si Kyle sa miaging adlaw. Ug nangayo siya pasaylo na ako. Nasuta na ko, Lex, nga love pa kay nako siya. Messi, usay, unya, ako? Pasilo ako, Lex. Mas love na ko si Kyle kay nimo. Sa? Sorry, Lex. Sorry, cute. Bay, pasensya na. Gabi nahitabo mi. Maug ni ako. Kay, nangatubang ko siyang iya. Traidor ka, bay? Traidor ka? Sorry gid kay bay. Si Missy di akong love. Siya di ay bay. Hindi, Messi. Sakit kayo. Dugay kong nakarecover sa akong kapatiasan sa kugma. Paasahin ko sa kong amo sa laing branch. Ang malimot. Kaya kabuan, nasayran ko na lang. Nagbuwag sila si Kyle ug Missy. Ug nagsabak karon si Missy. Nahimong inahan, apan dili asawa. Matod sa uban, gaba na kuno sa ilang pagpasakit nako. Pero giampo na lang nako sa Dios ang tanan. Daghang salamat ninyong tanan. Ug more power sa RMN. Hey, ani arga po ninyong alagad kang inantrafon pie. Barili Morales and my partner kapon Randy Tayad ko. Musta ka mong napamati karon? Kabisayan ng Mindanao, ay mo kalimot, always say a prayer. Asap kita, kaigsunan. Pasalamat kita sa itong labang makagagawang. Kitagaan patagilugwayan na itong kinabuhi o grasya matag adlaw. Salamat yung kayo. Ang pag-ampo, may importante. May unahon na to. Ibutan ito sa sunahuna o sa itong kasing-kasing ang labang makagagawang. Okay? Bueno, kisunan. Ang suwatampo ko na itong hatagan o pagdagan, pinadakin is usa ka ulit taong kuan. Adi na ito i-mention kayo, kaya mura higal ko no, hinigal la. Usa ka ulit taong higal kayo. Magpatawag lang sa nga, Pitoy. Ambot kung sanay akong sakit, nga gusto kay kong mga kulbahinam. Untod nga gitawag na lang ko sa kong tatay nga doon ako'y sakit sa iro. Di sa ko matawag og, di sa ni matawag og libon, di sa pulgas. Sakit na gid sa iro nga gitawag ni tatay diri nako. Hoy. Tay. Pitoy. Nganong ka? Kipat-kipat kas mata nimo, nausa ka? Habdo sa tay oy. Sa eplos. Ako mata ba tay? Ang duhak mata? O sara noon, sa bula oy. Yan na, be. Laruhon taning nausa ni mata nimo. Be, pikat-pikat. Be, atubang din ako. Nete, tiyasag naon mo tayo. Oy, sige, atubang agwan na. Oo. Yun na. Uy, kapuha ni mata nimo.
Ang duha? Kinirang usa tay. Dili ba ni kuan tay Eye of the Lizard? Si Eye of the Lizard. Ha, Pitoy? Matagtiki good. Eye of the Lizard man na. Anong Eye of the Lizard man ng tuko? Ha, Pitoy? Unsa may nili sa mata tay? Ay! Ay, ang tuko. Lizard! Husto, di ba? Eye of the Lizard ang matag tuko. Ay, ambot mo tawanan ka. Ay. Dili ba na guts ay? Unsa may guts ay tay? Kanang guts ay tay, matam na skanding. Guts ay gamit di ka na tay. Ay. Tagdila na siya liputan na diya. Nung sa magka... Tay, abdo sa kayo, sambol kayo? Ay, usto! Nakagits na kupitoy. So, nakagits ka na tay? Namuso na sad ka no. Unsa may namuso tay, oy? Tungod anang imong mata. Namuso ka. Sabi na, sakit namuso taon. Lagko, klaro na kayo na pitoy. Namuso ka. Ay, lagi mo. Nakasulti ka man na tay. Tungod sa natabo ng mata ni mo. Ha? Resulta na. Unsa may resulta tay, oy? Buinggit na. Unsa benggit tay? Mo na diha. Resulta na. Basta mamuso ka, buinggiton gyud ka. Namuso ka no. Wala lagi tay. Ay, lagi pamakakli. Klaro na kayo na pitoy. Ha? Naka-ebidensya. Proven na ba ginasinsiya tay? Sinsya. Science ba? Proven na ba na nga basta mamusok ka, manlili kag babay, bugito ni mong mata? Oo, mao kinimetabo. Ayan lang tago pa. Wala lagi ko mamusok tay. Wala lagi mamusok. Limod pagi ka mo, limod para pagi kada. Hibaw anak ka. May sakit ka siro. Ay, unsa may sakit sa iro? Lika ng libon? Libon. Sakit ka na siro. Klaro ka ganit tayo na? Nganong doon naman ko yung sakit sa iro? Kanang imong pagsigig pamuso. Mo na gitawag og sakit sa iro. Mao ba tay? Mao kayo. Pero taon tay. Wala lagi taon ko yung sakit sa iro. Bisag daton pa ko nimo sa dog clinic. Malimod pa mo ay lagi paglimod pa. Mo na magkaglansang. Di ba sa usawa ni mong tago si mong lawas, makita gyapong Daghan ka mga silingan na to din, reklamo, di rin ako. Ang ano tay? Nga maligo sila, imong gilili. No! Dili tay, di na tinotay. That's a big lie. Kisam na bayhan na tay. Sa magka, gusto ka, dadon ako din sa imong atubangan, ha? Gusto ka? Tatay say, ay lang nag-ibandilyo tay. Lagi, parehas bitaw ta, puros laki. Pero may sakit ka siro, ako among ko sakit siro. Pero doon na kay sakit silaga tay. Unsa sakit silaga? Ha? Unsa sakit silaga? Kusog kay kang mukot-kot sa kwartang nanay. Ha? Para tigbakay. Ha? Mao ba na hibaw day ka? Sakpan ti ka tay, oy. May sakit ka sa ilaga. Hilom ito. Unsa bi en taon kang anak ka kay tabian man ka. Imo sakit sa iro. Og imo tay sakit sa ilaga. Igualis. Quits. Unsa may tambal aning buwing di tay? Geditox herbal capsule ba? Kuan lang pitoy. Sumapa pa sa kong research nga ang tambal na anang binggiton ka. Kuan sad karang parehas sad. Unsa tay? Unsa man? Kuan sad kanang muli sa ka og laing maligo. Unsay may remedy ta, he? Tay, unsay may remedy? Li kag lain pang paa nga maligo. Batay. Nga sa ato pa, love begets love. Murag sumpa ba? Okay tay. Suwayan ako. Kay hapdosa ni ko bata tay, oy. Dede, tugan. Tugas tinuod. Ha? Kisa may gili-ili nimo, ha? Kisa man. Tatay sa day. Kisa oy, hanggaw. Ay hiko dia. Kisa gili-ili nimo, ha? Si Ma'am Noblisa tay. Ha? Kanang balikbayan na to silingan? Ha? Mao ba anak? Tay, puti atay. Istisaw na. Pero unsa man nimo paglili? Kawayan man ang ilang sound tay. Misuong ko silong unya teleskopyohan ako tay. Amawa gid ni mo taon pito. Ay, pulos na long distance nato tay. Why short distance? Mao na diha. Mao ni pago ni mo gibwinggit na ka. Abdosar ba tay? Ilili lang na impaa. Liog la impaa. Aron mo hiyos na imong binggit. Ha? Buang sa bita tay. Ganahan man jud kong manliili tay. Okay. Doon na magkasakit sa iro. Gituman ko yun ang gisulti ni tatay nako nga makayo ra gyud sa kong mata sa kubuinggit sa mata. Pinagi ra gyud sa pagpamuso og laing paa. Mao nga samtang naglakulakaw ko dol sa mong silingan, may nabati kong tipasaw sa banyo amakan, dunay naligo. Murag nay naligo sa banyo sa among silingan. Doon na gyud. Karon may kay amakan ning mong banyo. Si Ma'am Garsusa tingali ni ang maestas kindergarten. Hamis makinig paas mong Garsusa. Dakop kay paa.
Gusto ko lang akong lansa ng amakan para makalili ko. Manay kong waton para maayo ng binggit ako. Haplos kayo? Karon, ready na ko. Gusto, ikako na nako ang akong double barrel. Yes! Karon, may lungag ng amakan. Basin to, maayo ng binggit na ko. Buli-li ko sa maglaing paa. Karon na na. Buli-li na ko. Uy! Ang ubos na may akong makita. Di man makita ang taas. Ubos na. Nalugod na. Tayo pati ang paa, eh. Pero doon na lang sanggat-sanggat. Ang paa ni Mang Barsosa. Uy, maayo na gining bunggit ako, eh. Uy, Abaw! Si tatay ko ni Uy! Bagas ka! Pero sa pagkatinuod lang, doon na dyan ko'y babae nga among silingan nga ibog ko. Tindira na siya bitso-bitso. Garbusa lang niya ariat pa kayo. Huwian lang ko magkisulti ko niya, si Kulasing. Betso-betso mo diha! Init pa! Kagumkum pa gyud! Betso-betso! Bitso-bitso! Palitar ako? Che! Garbusaha eh. Palit ko bitso-bitso. Palit ka tinuuray? Palit lagi. Tagpilam ng bitso-bitso ni mo. Tagsay sinta ang usa. Sige, palit ko. Pakyaw na ko ng tanan. Unsa? Pakyaw na ko na imong bitso-bitso. Di ko ay. Di ka masungot ka pakyaw na nako. Huwag mo pakyawon, wala ko ibaligya. Bangas ka. Nahibaw ko pitoy uy, nga di ka mo palit. Para lang yun makasulti ka nako, makaistorya ka nako. Mo na. Che na lang nimo. Mo palit lagi ko Kulasing, murpa. Paliton nako, lakip ang imong kasing-kasing. To ana, sugod na sad. Huy! O ginay tinuod sing Kulasing, sing. Ikaw ang gisinggit sa kong kasing-kasing. Uy pitoy, nahibaw ka ba ha? Nga wa ko maibog nimo. Nahibaw ka ba ana ha? Pero nga naman sing. Tungod kay parihas kag naong imong tatay. Unsa? Ay sumbot ka tatay ha? Sumbong hadlo ko. Betso-betso! Betso-betso mo! Ilasan tayo? Asa ka ramoyhan ka. Bantay ka lang. Usa ka sa kong himuong biktima. Asa ka raman. Tuwa! Og mao ka nga gisurveillance ko dayon ang ilang bahay ni Kulasing. Og nakita ginako ang tanan. Good. Ang ilang banyo ni aras gawas. Og daghang lungag-lungag. Niya man nasok-sok man. Unya magpaantaw na ko ha. Wato na kong maligo na Kulasing. Karon ka. Tirahan ta kag pinalayo. Uy hala. Hala ka at last. Si Kulasing na nagduster lang. Maligo na. Good. Uy, tunggal sa tubig. Uy, kalami. La. Uy, kung sila naas, may lansa? Nagliyok-liyok mo na. Hala. Mata yun. Siga kayo. Hanay nang lili na ako. Gilili ko. Pitoy! Marika do. Nga no tay ha? Ikaw ba? Ha? Miandar sa mo sakit sa iro. Unsa bay sakit sa iro tay oy? Nanlili sa kag babaeng naligo. Di ba? Tayo, hindi ko na mahitabo tayo. Pamakak. Niyas Kulasing, misumbong na ko. Nga naligo siya, gili siya. Unsa? Lili ko taon. Stilan gini mo Pitoy, eh. Pug gini mo sakit sa iro. Do! Wala kitay. Ayun ha? Tago na ko sa Kulasing, ha? Niyaman. Kulasing! Niyas Kulasing, ha? Dali. Dali. Kulasing, dali. Klaro, gid kaayo noy. Siya gito. Siya to nang lilin ako sa dihang naligo ko. Siguro ka ba nga ako? Siguro ka ba? Oy, klaro kay nako imong mata. Dunay uwat sa binggit. Ikaw gyud Pitoy. Tugan na lang. Yun na para gutay. Ngano kaingon ka man Kulasing nga ako nang lilili mo sa diyang naligo ka? Nakita man ako imong mata. Unsa imong nakita? Imong mata. Akong mata? Nakita gini mo ang akong mata? Kita gyud ko. Di ka nang dili ako. Natag-awan ako na imong anak na yun. Wag kita ganan. Sadilan. Ako na bahala ni akong anak. Silutan ko ni. Unsa imong buhaton noy? Pailan ko ni og impeachment. Ay! Parihas na mo anak kong amada. Oy, mapili ninyo. Pulos mga dunay sakit. Katag-an ko ka. Kulasing. Ambot kung saan yung sakit nako. Gusto ba kas tatay nga doon ako'y sakit sa iro? Kaya day adlaw nga gigilasa na sad ko. Hala ka, si Kulasing kadtong naglukdog planggana.
mga bulingon yun to da. Ug paingon siya sapa, adto mang laba. Human ato niya panglaba, maligo gito sa sapa. Yes, husto. Sundan ako. Adto ko sapa. Mianda na sa akong sakit sa ero. Karon ka kulasing. Adtuon ako sa sapa. Yes! Naras kulasing. Marag na human sa panlaba. Yes. Wadyo ko masayo. Maligo na sa kulasing. Nagtapis na ba sa malong? Yun na pa. Murag layor kay ko sa isina da. Ay, husto. Aron mga duol ko, na may mansanitas, mukat-kat ko. Yung manipay ng ito sapa. Mukat-kat ako. Tins na kayong isina, mukat-kat na ko. Triling nga, oy. Ops, nanas ko lasin. Nagilangoy na sa tubig. Halaka, naghubos ko lasin siyang malong. Wala siya sapot. Klaro na kayo. Maklaro na ang lawas ni Kulasing. Di na mahimo. Ikakasan ako akong dumul baril. Halaka, murag asa nga sa masanitas, murag babali. Halaka, babali ka mo sa bataka ko. Ayaw ka, hadlok Kulasing. Hindi mahadlok sa nang bae. Kalma lang. Kinsa ka? Nagpurong ka, kinsa ka, abusayaf ka ba? Di, hurod ang kamatay, oy. Pero unsa di ay ka? Usa ko ka anghel. Gikan sa langit, nahog din sa pa. Anghel ka? Oo, anghel. Nga nawa makay balibo. Nanlarot bang ko. Bayo! Pitoy! Marika. Bakit ay? Bakit? Nga no? Ne, sumon ki sa kapitan. Ha? Paadtuon ka, patambungon ka sa barangay hall. Barangay hall nga nung tay. Gikiha ka sa ginikanan Kulasing, no? Ha? Tol kay kitugkag nervyos si Kulasing. Nervyos tay, pero nga no man na tay, nga no? Nga na? Miandar sa imong sakit sa iro, no? Tay. Doon na nahitabo dito sa pa. Nga mo na ka panervyos si Kulasing. Pwerte kuyawa, kay mitog pa ka nagkalit sa tubig. Gabok mga masinitas tay? Muna diha! Unya tay, unsa may akong buhato na ni tay? Muatubang ka yun. Ha? Mao na kuyaw ron. O mabos korte ni kihaa na mapriso yun ka. Pero tay, di man ko makapugong. Tungod si mo sakit sa iro lagi. Kanya harang, way ayo-ayo ng buinggit ni mo. Mao bitaw tay. Gani tay, na si miturok sa kong ilong. Uy, usan mo sana? Ha? Buinggit tay, buinggit. Nas ilong. Wa na may kabutang as mata. Niya nasa sa kong ilong. Grabe ha. Gabi-gabi nang sakit sa iro, no? Tay, wa ka kong maliwat ni mo. Naliwat yun. Orsa! Mao kini karon ang wa pa pumasayod sa angay na kong buhaton. Ning akong sakit sa iro ng may takboy nako. Hangtod nga dahil nga nigbuinggit ako mata og diri na motorog ganis kong ilong. Hastang paitan ni sakita. Bayon sa man og kumoy pasultihon, Pitoy. Hi, Andres! Hello, board. Hello! May adlaw, board. Si Pitoy. Pitoy atong sender. Na problema mo ni Pitoy kay doon na siya sakit sa iro. Ha? Oh, kini sakit sa iro, amot di gini kapungan ba? Sakit sa iro? Oh. Kada bang manli, Ay, kanang piping hilig. siya, piping tam. Oh, hilig piping sa tom. kayo, manglili. Oh, hilig ang pagmanlili. Na karon gitag ka pa kada buinggit siyang mata. Nga naman. Oh, mana nakahingon ang tatay nga nadyo kay sakit sa iro. Na karon ilang silingan nga naibo kay siya. Lili po niya. Kwan, snabar mo siya. Ayang naligo, lili niya. Gikiha siya. Kaya dito sa pa, yung gisundan, na nanlaban niya, naligo, kat-kat mo sa sanitas. Niya, nabali mang sanga, tagak siya dito sa pa. Ginervyos si Kulasing. Perting kuyawa. Kaya doon ay kalit nga ni tagak nga naligo sa pa. Ginervyos. Gikiha dito sa barangay hall. Magkiha ba din na, board? Kaya ginervyos naman. Di ay. Nasumong sa barangay hall raman. Mana na kuyawan si Pitoy. Mana yung si Pitoy nga, kung siya kong buhato na ni tayo. Ang kuyaw ani ni Pitoy, board, kung doon ay makahibaw nga naa siya ng lili, tus lukon iyang mata. Kada. Anak yung buta. Daghan na kayo. Oo, munay nakakuyaw ni Pitoy. Pero tinuod ba na, Ate Pres, na ikaw, tatas matang mga pangidaron, na kinipanlili nga, mo nang buinggit, tug kantag buinggit? Dili ay. Ha? Dili. Buinggit Pero ang chika. wala na ko kitag taong buinggit. Oo, kanang, wala sa tiyali ng lili. Dili, kay open naman rin mga paa. Bitaw niya. Magbabayaro mag-short, ha? Pero dili. Dili yun. Dili na li, pero dili. Wala buinggit. Adi sa kumutuan na board nga kanang buinggiton ka kung manglili.
Ano, pagyala na siya? Pagyala na. Oh. Nana. Pero, abi ni mo, Pitoy, kanang imong kinaiya, dili ko na maayo. Nga mangluli ka. Mo nagitawag sakit si Iro. O, muna, tinuod sa kitsi. Sakit si Iro. Pero karon dili na ang liliun tingali board. Di ayo na open kayo eh. Open na mo na kayo shorts ya. No, Hapit na display makita na. ang kigul. Kanang. Pero para nako ha, usa na tingali sa makakuan sa lalaki kana bitang mubu na kayo og short. Nasubraan sad. Sobra na Kigol na kayo ba? Oo, nya murag hapit na makita ang bugan. Ina na bitaw. Ang labig yung hila sa tipres kay manimbang nga magsulob Correct, na. oo. Mo na nga kuan kay ba? Lain no? Murag wa na gid murag dili na para Dili na, ampo kuan, ilang tuyo para display gyapon simbahan. Dili nila ibutang sa tarong ang ilang ibutang sa pinisihan. lugar. Kinahanglan ibutang sa lugar gyud ta. Unya kani ato baya board ang musud sa simbahan magbrunda gani gyud. Magbrunda. Kaasok si Nina. Manong na Gani karsunis kani ato sa babay. Naganay gibutad sa mga simbahan nga mo ni husto gisulob dili ni mong ang isulob. Pero karon okay ra makarsunis no okay ra. Karsunis. Dili sa na spaghetti nga tuhab na kay bak- dugan no batik kita na Mo na na ubang mga simbahan magsulob ka nga way bukton. Tabunan ni mo ba na? Para sa lindugon. Sa dugo butang hatagan sa tapis. Kuan. Sayang. Tinuod na. Lain sa kay tinuod oy. Kinahanglan respetahan sa nato. Unya atong ikuan unsay isina o unsay kahimtang sa mga atuan, imong igo-igo ang binislihan, no? Makudroral pa rin ni mo Pitoy. Kay ang kuya gud ani sa kitsiro, inigpangihi ni mo mi isa na pikas ng tiil. Sakit si Ero, yun. Bitaw, ayo na, Pitoy. Bati ka na kinaiya ka, Pitoy. Nya, palitan makauyab ka, no? Kanang makauyab ka ba? Nya, ma-discourage ang babae ng imong kinaiya nga palitan. Kasugtuno na unta, pero may baw nga ina na imong sakit si Ero nga. Manglili ka, kusog kay ka manguan ang mga babaeng mga ligo or bati kay ma-discourage yun. Ay, babaeng ma-discourage, good. Ma-discourage? Oo, nga. Muna imong kinaiya. Sige. Huno na, Pitoy. Di kayo mo duklong ng ulo. Sige, Pitoy. Dahil ko tabog. Salamat sa imong padangat tungtol manon. Kun ako ang puzzle, tiha.